Nakain ka to man. Daman di damagi. Nyajay. Toy. Tiyamin Apay. Nabuyag gard ni ang baktat tay. Umbak. Apay na umbak man. Diya pa inintindahan nga jay. Pabuya nga jay. Takwa. Agprak-practice lang kinagadumi ibagabaganan. Ay, di kada sumuntok kaya di bagana. Kada sumuntok, tumuming, kada basta practice nga tagtagari. Hindi, Kada di mo ibagabagana. Di mo lang mauawatan anin. Nakalala nga awatin dyan. Sa numit ajay nga rod. Apay, di ka nagagadal di Thailand? Haan nga rod. Adal ata nga maintindihan di bagbagana. Nakalakla nga awatin dyan. Anya, Kaya nagsuntok ki kwa. kada sumuntok akas tani. Ada ti bagana. Di nagtagari. Win, Kada nagtagari. sumuntok ki di bagana. Win. Nakalakla nga awatin. Nga nga tadi jay bagbagana ajay. Pwede mamo? Among ka di bagamay. Amok amin dyan. Sible Nya naka-eksperto Nagbigat na. nga awatin ti sa uda kasano ay? Nakalala ka nga awatin na dyan. Kasano? Kahit mo nga ibak. Min i-demonstrate mo man o kasano bagbagana jay nga ako nga. Kikasta lang nyo. Di ba kastaso na. Oh. Oh. Isikom na ta. Kuna na. Siko? Isiko lang dyan ka. Ay, kasano nga rin ka ay? I-sidekick mo. Kuna na ka. Ano nga sidekick? Ajay, natuming ni Jay ko na eh. Di ka sila may bagbagana ka. Kasi Jay nga tanit, ajay Uy. Isikom. Kuna na ka. Isikom na ta. Kuna na lang may dyan ka. Ay, kasi Jay, ajay. Parang ka. Kuna na. Tapos, natuming nga rin nga eh. Nakalaka nga awatin. Hindi mo lang maawatanin. Saan ko maintindihan ka rin? Kinakatagtagari na. Kada iba na to ti saka kas kada siko na ki. Madi maininti agniwat. Nagsao. Kasi sila yung bagbagana dyan. Wala. May pagkas dito dyan naman. Ituming ka. Kuna na ka. Kasi Jay gayam ajay. So, wala nagtagari yan. Nag-practice yan. Uy, nagkatagtagari talaga dyan. Nalang dyan. Tumukutukul ka. Magarod. Ta amo ko no nya di magbagana nga ron din ti practice na no ka. Oo. Namamon. Kasi sila nga Ay dyan. intindiha ko. Kasi gayam aja ko man no. Naglaka lang igayam ti kay nasawin ni niwat na aja ni.